Ang pagpamuhi og mga kanting usa sa gitasig ni Governor Eddie Bong Plaza. Gawas nga dali musanay, dali usab kini nga kakwartahan. Si Ginang Alejandra Ranara nga taga Barangay Aspitia, Prosperidad, Agusan del Sur. Usa siya sa 260 ka recipients sa Agusan del Sur GOAT Program. Isa nga nakaabil sa AGP project adtong 2009. Nakaabil ko sa AGP project, 5 ka kanding, 1 ka laki. Then sa pagkakaron, nidaghan na sila, bali buntis ng uban niya, nakabaligya na sad ko. Then isa nga nakabaligya na ko, nakatabang sa akong estudyante niya, nakabaligya ko, nakadawat akod ko og kanang mga prenda nga ginagmay na nga mga daruhan or gamay nga basak ingana niya para sa amo ang panginabuhi. Dakong tabang nga project ni Governor hinaut-on tagob nga dagan pang mga project nga ihatag nimo diri sa Agusan del Sur or dili lang sa uban nga kuan mga katawan. Labi na ang katong mga tawo nga naglisod sama kanamo nga isa pod nga nakaabil ani nga project. Dili lamang individual ang gipialan sa AGP. Apan lakip na usab ang ubang non-governmental organization sama sa Friends Foundation Incorporated sa Barangay Lapinigan, San Francisco, Agusan del Sur. Mitabang sa pagpasanay ug mga kanti. Nakatabang na usab kini sa 27 ka mga membro nga naa sa La Paz ug Lorito. Sa among organisasyon, ang epekto niini nakahatag po siya og tabang sa amo dinhi sa among institusyon. Tapos sa pagkakaroon nga nagapadayon nami sa maraming bayad sa AGP, so kami maoy nagahatag po og mga services sa mga kliyente sa People's Bank ug Friend Foundation nga mga IPs dito sa La Paz ug Lorito. Tungod sa AGP loan, mikabat na sa 1,392 ka mga kanding ang kasamtangang gibuhi sa gatusan ka mga mag-uuma. Kapin na 500 ka mga anak niini ang giuli isip bayad ngadto sa gobyerno nga gipundo usab sa stock farm. Aron ma-upgrade ang rasa sa kanding, gitukod usab ang Provincial Goat Multiplier Farm diin gipasanay ug nahimong kapunduhan sa dirasa nga mga kanding nga andam ihatag sa mga Agusanon nga buot mubuhi pinaagi sa AGP loan. Alang atong mga gustong mubuhi sa atong Agusan del Sur GOAT program, mo ni ang angay natong buhaton. Magpadala ta og letter of intent sa atong gobernador pinaagi sa amo opisina, Provincial Veterinary Office. Isukip sa atong letter of intent ang mga requirements sama sa Xerox copy sa titulo sa yuta, ang recommendation gikan sa atong barangay kapitan nga kining yuta or kamo mismo nagpuyo sa barangay. Recommendation gikan sa municipal agriculturist nga nagarekomendar nga mo-avail mo sa programa sa atong Agusan del Sur GOAT program. O ang isa kay sketch map na para subayon sa atong mga technician pag-evaluate unya sa inyong luna kung asa na dapit. So aduna pay uban nga requirement sama sa kung dili ikaw mismo ang tagiya sa yuta, pwede ka magpahatag og SPA o Special Power of Attorney nga kanang yuta imong gamiton para ana nga purpose sa pagbuhi sa kanding para maka-avail ka sa atong programa.